para kita sila magandagan na magandagan. Lawig sa karagatan. Mungkin yang among timunil? Oo. Among timunil. Among port cap, port captain. Ani si atong timbaya sa tungison si Brad Marcelo ho. Si Dung Julito dong napukan. Napukan. Brad JC Bisira. Andi mapukan kedalan nonton. Brad Willy Garte. Lagarte. Og Willy Garte, Willy Garte. Og Bangaloy Kenneth Joseph Abuybor. Okay. Mayabon, mayabon. Og pwede lang ko sa mga okay. Dito. Brothers lingkod na brothers. Are brothers. Ano ko tama brothers? Ninko din. Mag-talk show taron brothers. Sige. Mayong hapon mga kaigsuonan kahigalaan namo din ha sa Facebook Live DYFB matud pa sa matud pa ni Brad Galoy no DYFB. Pamay DYFB DYDR DYFB na ni amo. Kalibog mga pangutana, mga kalibog sa atong pagtulunan nga kabahin ng pagtulunan ng simbahang katoliko, mga atake na itong katoliko atong tubagon. Kining mga atake sa mga laing relihiyon na itong katoliko atong tubagon, sumala sa Biblia o sa referensya. Kasi nagtuo sila nga kanang mga pastor o kanang mga ministro na inyong kaila, nagtuo sila nga sila rin kamo. Wa ada sila na sayod na mas labaw tang kamao ini maong mga pangatake nila to. Mo nang una pangutana ug tubag mao ni ato pagabuhaton open forum no. Mo ni tawag og ayagan sa kamatuoran. Atong yata gatong isuon brother Marcelo aho. Mayong hapon karon tanan, this is our talk show kabahin sa atong patuong Katoliko. So natay mga pangutana kalibog, mga common objections nga magikan sa atong Protestante. Ya atong na siguro pagkadumalahon ang side sa tumakaigsunan isip pagsaulog sa tuig sa ekumenismo. So ato karong saulogon, ako ang muda as a brother in Christ sa laik tinuan, with all respect sa mga laik tinuan, Protestante. So ako yung muak, mga si Brad Jisay, mga itiktupag sa tanan ng mga inquiries na to, kabahin sa kalibog sa mga birangga at maigsuong pastor. Hindi ako lang, si ato isuong Brad Jisay, pwede rin siya ang mutupag ni. Kunya, naapos si Brad Galoy, ato kauban ang special to amigo si Brad Willy. Uyon ni kay ingon kag pagpag-us ko galingon kana may mga like tinuan may ingon nga napag-us sila sila ko galingon mas napag-us Brad Willy ha Robin ang tested ha unya usa pa ang vice both captain ha both captain ba upaw ba ito na pailo na may gatimon nya sa mga kaiksutan nga naminaw paminawan ninyo kayo na yung mga pangutana kay magikanis like tinuan. Proses, sukta na tunis pangutana proses. Kining kabahin sa pag-upo man ato gisaulog kining pagkabanhaw. Kung sa may pagkabanhaw kung wa mo agi kamatay, sa to pa liagi kamatay. Ay di man mabanhaw, di mo agi kamatay proses. Karon proses, pangutana. Bingo ng mga like tinuan. Nga kita ko nung katoliko, mauhoy kapapatay ni Kristo. Kay matod pa sa like tinuan,
nga niadtong panahon wa ko may microphone. Pag ingon pa ni Herodes, kinsa may inyong pilion, ano Pilato kay Pilato, kinsa may inyong pilion nga pato ang paghuyan kay dandan mas mga Romanhon nga kung matagpista na sila buhian nga usa ka kriminal si Kristo, si Barabas. Karon ang mga tao kuno Herodes matutpos mga laytinuan ang Katoliko sugod nito mapatay. Ano man kung ato kunong iak atong dulaon ang nahitabo sa una, si Kristo kuno gipatay sa mga Katoliko. Ano man kay wa may mikropon sa una, ang buhaton kuno sa mga Katoliko kay wa may mikropon, di man sila kasingkit layo ug kayos si Pilato. Ningon ni sila unsa may atong buhaton ning mga ning maong Hesus nga inyong ipapatay. Diingon ang mga tao sa tupa. Ni Sandra? Oh, ni Sandra kay di man kadugog. Sa tupa, ilang sang sa cross. Kay pagingon pa, ilang sang sa cross, di lugos og dungog si Pilato kay saba mga crowd di pa. So ang gibuhat sa mga tao, nag-sign sila, ilang sang sa cross. Ilang sang sa cross. Prases, sakto man ang ilang pagagpas, prases? Sa tinuod nga pagkasulti, wag kay pagagpas sa laing tinuuhan nga mainsakto. Boros sila pagagpas sa iyong yun. Pero pero kay maluhoy mapunta nila o dili po na ito pansino na kay kulang sa pansin biya po na mga tawana. O na nga ato po silang pansinon anang ilahang mga argumento. Kulang sa pansin, dili mo pa. Doktor ka pagkasulti, wag ko sila ilabot, anak. Pero sige na lang, ato lang po silang uyunan nga. Tanto ko nung nagpatay sa atong Ginoo mga pare kuno to. Wala gay pastor nga ning apil ato. Ako pa ni pastor. Oh nga ning patay. Mga pare gyud niya. Matod pa nila. Pero kami ari pa. Matod pa nila pare sa Katoliko. Sandi ra pa. Ona nga. Ona nga igsuon. Kung maingon sila nga pare gyud mga pare, tinuod mga pare to. Pero ato sa ang gusto ng mga hubad ana nga pare to sa simbahan nga gitawag og Judaismo. Sa ato pabrasis, tagang pare? Dunay duha ka klase, linya sa pare. Laray ni Aaron og laray ni Melchizedek. Ang laray Katoliko, ang laray ni kadto sila, moto ang root religion sa Katoliko, ang Judaism. Sa ato ang pangulong pare ato si Caiaphas. Kunya, ang pangulong pare sa simbahan Katoliko, si Kristo. Pare. Kunya, kaning pare sa... Pabrasis, na ba tayo mabasa sa Biblia nga si Kristo pare? Sa Hebreo City 26. Si Kristo mao ang atong pangulong pare. 3:1 po sa Hebreo. Hebreo 3:1 na po. Pare ni Kristo. Dili pastor, dili pastor. Dili pastor, wag kay pastor. Sa lakton nga pagkasulti, wag kay pastor nga naka-apil ana. Sa to pa way pastor Biblia din naka-apil to? Wala. Kay gipambutbol ng mga pastor. Ah, gipambutbol din pastor. Kay sa Jeremias 23:1 gipangtumlos Ginoo ang pastor kay nagpasalaag lagi sa katawan. Ipang tunglo. Dili kaduha po na. Isa sa katong larungon sa. Ipang tunglo gina mga like tinuha. Oh, King James Version. Oo ba? Oh, Jeremias Kapitulo 23, versikulo 1. Pagka alaot ninyo mga pastor, nagpasalaag sa akong katawan, inyong ipatipas sa hustong dalan ang akong mga panon. Uy, sa ito pa, ako ito mga pastor, ato mga pinanggay, so mga pastor, wak man mahibawa ng versikulo ha. Oh. Nga alaot, di po sila kapil, versis? Nga alaot makahas ng mga pastor? Sakot na kalaot ang wak kahibaw. Kay laot ganito na kahibaw, kana pa silang wak kahibaw, nga laot di ay sila. Pero karon makabasa, makadungog sila ane, mahibaw na sila nga laot di ay sila. Laot, ang sumi buhato nila? Karon, magpag magkatoliko na lang sila. Pero karon atong klaruhon, pare yun itong nagpapatay ni Kristo. Tinuod na, pare yun. Kay kung pastor pa yung nagpapatay ni Kristo sa lain relihiyon, mag-usap ta. Mapalpak ang propesiya. Ganun. Kay ang propesiya, ang pare lang, pangulong pare lang, mao'y makahalad, ha? Mao'y makahalad sa Diyos o hingpit nga halad. Ano sa Malakias 3:3, hinluan sa Ginoo ang mga pare, aron makahingpit silang halad, makahimo silang halad, nga hingpit o ginidawaton sa Diyos. Ruwa ko'y nabasa nga pastor hinluan, aron mohalad sa Diyos. Una nga, pare yun. Mao nga, ang kamatayon ni Kristo sa cross, Brad Marcelo, kaluwasan to na tong tanan nga mga sakop sa pare. Ay pare may nagpatay ni Kristo. Mao nga, ambot ko ng mga sakop sa mga pastor, apil-apil ko sila kaluwas, may magsilay nagpatay ni Kristo, di man. Kung sa manay ipagtulungan sa kamatayon ni Kristo, Hebreo 9:21, walay mapasaylo
nga sala kung dili kini ulaan og dugo. Mao nga si Kristo, ning ula gyud si Kristo sa iyang dugo alang sa katawhan. Apil ang mga pastor to. Awa gud sila'y apil kay wa man sila diha. Aw, wala sila lakos. Ito nagpatay, maapil kay inepotay man. Ang mga pare mo ini nagpapatay. Kay aron lagi dawaton sa Dios. Pangulo si Kristo mao ang hingpit nga karnero. Kordero, hingpit nga Nazareno, hingpit nga halad alang sa Dios. Unya ang hingpit nga halad, kinahanglan pare gyud ang muhalad. Ay dili lagi dawaton ang halad sa mga pastor. Unsa dapat ihalad di mga pastor diyan? Wa gyud ang mabasa sa Biblia. Wa halad mga pastor. Nga ang pastor mao'y muhalad. Mag-concert lang na sila. Tinapos di na mag-concert ba din? Matanawa. Ha? Tanawa pare ha? Apan ka mo tawgol nga mga pare sa City Enterprise. Nga pare sa Ginoo, manlan ka mo sa mga tao nga alagad sa Diyos. Magpahimulos ka mo sa kadato sa kanasuran. Huwag magpagmapagaruho na ang ilang bahandi. Mainyo na. Saan ka pa? Madato mo pare? Ipagkaulawan ka mo. Aw, kung madato ang pare, may problema kay nas Biblia na. Madoble hinoon ang inyong pas na soon, bahin. Inay, kawadaan ka mo sa dungo. Magmalipayon ka mo sa inyong pinagatan. Dama sila ay bawang pa-birthday mo eh. Ah, una nga, ang uban ay po'y bawang pa-birthday. Pero ako ay mga pare nga, wala ay bawang pa-birthday. Sure, ha? Pisunod ang 61 guys. Sumaw na, umuyon ang mga like din ako this.
nila eh panahon sa COVID-19 nakatabang ko na pangalita ng English ni Cristo. Nakatabang ko na kung pangalita ng English ni Cristo. Million-million mag-isipan sa Facebook sa mga English ni Cristo. Kuna ang katulik ko kay Relio ng Punay na huwag ko may natabang ang katulik ko. Just kung saman ako tinuod. Tinuod na ako papatag. Pagkak yun na. Oh, huwag ko naging susunod yan. Sagi kaingon ko na nga napoy tinuod nga baka. Napoy baka kra. Ni Abdullah Aslim Ali. Ayan pangutan ha. Kinahanglan ba simbahon ang ribulto? Okay, brothers. Ato may clarify ko may. Sige. Kinahanglan ba ako no? Ato ay patubag muna ni. Oo. Okay, pangutan ha. Ato sa kine. Kinahanglan na. Salamat na. Salamat sa pangutan na. Ato ba ko ng simbahon ang ribulto? Ang ribulto ba? Simbahon ba na ito ang ribulto? Or ang pangutan ha. Isimba ba sa katulik? Kinahanglan ba yun? Oo. Oh.
simba ba ng pre nga o sama ni pasidunggan nga no pasidunggan pas katoliko di libro ato po pabalikon sa pangutana sama ni Kristo kung ano na pangutana mo balik po po ang pangutana mo sa Kristo ato na yung paglaro sa nangutana eh please clarify lang clarify lang na to ha kaya pagsimba kailangan na yung kaklase ang ilo na ibawaan sa pagsimba bila na yung kaklase ang worship kung ano yung pangutana ni mo kasi kapulong na ibaw ka o baka na ibaw mana nga akong i-clarify lang dati mo na ibaw ba ka kaya ang worship aduna may duha duha ka klase ng worship mana yung itawag siyang veneration and adoration no? Kaya ang veneration pagpasidungog kato sa mga sumusunod ni Kristo kato mga balaan o no? Balaang tao na nisunod sa kinabuhi ni Kristo no? Kaya kaya ang adoration o ni siya pagsimba rin sa Diyos wailain huwag makailog niya na no, huwag makailog na pagsimba kung dili alang rin na sa Ginoo. Imaluap siya Brasiloy kanang krus question mark kanang krus ma kanang krus o oh. Kanang giingon diha kanang krus una iksoon laro pa kung nakadumoga ang krus de ribulto kukuhan na rin siya kanang no? Muslim na sa akong pananaw ni Bergaloy. Oh. Iksuno to ni siyang Muslim. Ah, sige. Atong ating kapatid nga Muslim. Sige. Abdullah Haslim Ali. Una lang okay. Na kayo ikuan. No? Sa mga gani, no? Kasi atong standing sa atong pagtuo, no? Kanang cross iksuon, kung basit ang Biblia, una to na daan, wala na siya himuan na to na Diyos. Simbolo na. Ang gilansang no ni Anang Cross, mao ang Diyos. Na si Kristo. Ikaduhang persona po. Ikaduhang persona sa pagka-Diyos. No? Dili na siya. May mangutana na po ka. Madaga na po taglayan. Sa pagkinabuhi ni ning kalibutan na then ato na siyang matubag pinaagi Biblia no kunya una igsoon ang ingon ni Kristo sa ni San Pablo dito sa Colossians kapitulo 2 versikulo 15 no ang kamatayan ni Kristo dito sa bukid sa Kalbaryo no iyang gipasigarbo iyang gipasundayag bari termino sa Biblia iyan gipasundayag ang iyang kamatayon dito kana pagpasundayag murag proud pinakaita ba no na si Kristo proud kayo siya na gilansan siya dito iyan gipasundayag yun ang iyang kamatayon dito sa cross kaya nga no kung sa ikatuyuan no ono Pedro 2:24 na ang atong masala madala niya sa iyang luwas na niya. Pero dili panihingpit ka kaluwasan ni Soon. Inumdumi ni panihingpit niya. Ito kanil trabaho niya itong kaluwasan. Kuhan pa ni, temporal nga kaluwasan pa ni ang gihata ni Kristo sa iyang kamatayon dito sa cross para mahibawat ang adunay Diyos nga nahigugma ka na ito. Niya si San Pablo. Si San Pablo, Galacia 6:14, Soon. Iyang gipasigarbo ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Nagpasigarbo ako. Niyo sa San Pablo. Niya, sa atong kinabuhi kung balikon tikan ako pagpangutana giunsa man pud mo pagpasigarbo ang kamatayon ni Kristo sa cross once gani maigsuon nga magpasigarbo ka aduna jud imong ipakita no kay dili na mahimo siyang pasigarbo kung imo na siyang itago kana gani sinina igsuon ug bagko pa magana-ana pa magani ka para mailhan ka nga bagko ni sinina no bisag wala ka pangutana nga ang imong eyeglass bagko brand new kayo imo jud nagi kalihok-lihok ko ni sa imong kamo imong mata para may bawaan nga uy bakuha kay bagko na imong eyeglass bagko na imong
nagtawag pang pang dena ha mo nang igsoon nga ang pagpasigarbo di na to ipagidla na to kay kinitimahan ni kaluwasan nga atong nadawat sa kamatayan ni Kristo dito sa cross. Son, Padre Derwin nag online bro ni likes ya anong batibaya si Padre Derwin. Yeah. Okay, Bro Jesse. Oh, balik dere kay. Naay lain pangutana, Bro Jesse o Brad. Galoy katong unang Facebook live na to. Ato lang to paluapan oi, namay nangutana gud. Humanghod Brad Irish Billion yo. Oh. Ya pangutana na asa ba daw puno gikan ang ating anting o tinuod ba daw puno na o asa na gikan kaning kitawag og anting-anting. Ang kaning anting-anting mo igsuon. Gikan na sa gikan ya puno sa tao, ginaman sa tao. Pero ginaman na sa tao nagigamit po siya sa tatan, no? Naroon ang tao, umutin, ituo siya nga ng anting-anting, kanang habak-habak, no? Hmm. E gano, ang iyang pagtuo, ang tao, mutuo magpatao ng habak, silbi mo anting-anting niya, tungod kay, kining itao ni mo sa imong hawak, anting-anting, habak, di kuno ka madaot, tautan ka, o mga lain tao, nay mo daot ni mo, nay mo barang ni mo, nay mo, nay maghilabot ni mo, nga dili ni mo makita. Mautoy mo kadipinsa ni mo. Sumala na, maudyo na'y tinuod na ikuas mga mananambal, no? Pero, di ko na iya sa Ginoo. Leviticus, ang imong pagtuo na imong may isoon, kanang Dios, Leviticus, at tinanting Leviticus ni Sulibi, ayaw na, dili na iya sa Dios, iya na sa daotan. No? Nya, kanang patuto. Eh pagtuo naman na ito na. Once gani nga mutuo tayo nun, tapos mananambal nga, kana makadipinsan ni mo na sa imong paglawas, pang sa imong paglakaw-laka, o dipinsan ni mo na, anti-anti ni mo na, mo na, nagdaan ni mo, kahumba nga, dili ka madaot, no? Mga na nga, ang imong pagtuo, na-divert na, dito sa anting-anting, dito sa habak, huwag ang hipuli ni mo na, may una ko ba, wala mang doon yung problema, iksuon kay, pamampuy mawa na to ana kung sa'yo mawa'y mawa na ang nawaan na imo ng mapagtuho pagtuho mo sa Diyos kaya ang imong ituho ang katunan ng anting-anting huwag kayo pagsalig sa Diyos o versikulo sa anting-anting hindi ang sa Ginoo kaya ang iso na pagpulong sa Ginoo ang bana tanawa sa dili na may tabo ang pulong sa Ginoo eh kaya nga no pagtuho naman na sa tao pero gamit ay sa darutan. Ano ni mo diyan? Ang imong pagtuo is gipulihan ba? Pagtuo mo sa Dios, gipulihan ni mo atong anting-anting ni mo. Ano ba? Ano lang trip na bro? Oh, ano lang trip na? Salit ka, oh. Maong butanga, ipak. Yeah, basa, it's all the street review ni si Otso J. Sige, dili ka pa lang po dito sa mga, sige, basa, pre, maliw, pre. Yotoro review ni si Otso J. Si Jess. Yotoro review ni si Otso J. Malasun ganito.
sila tong mga iihaw, no? Na walay timpla sa ang
siya nga siya ay nagpahunong sa linog sa Mindanao. Iunong niya, pagingan sa linog, stop. Stop. Kanya, hindi ko na pagkatong bagyo, bitaw nga nagsunog ko sa itong bagyo, ha? Si Tisoy. Oo. Ingon siya, hindi ko pinahinto si Tisoy. Pero, hindi ko pinahinto si Tisoy kasi ayaw ninyo maniwala sa akin. Matod pa ni Iboloy. Mga matigas kasi ang ulo ninyo. Kaya hindi ko pinahinto si Isok si Tisoy. So, ibig sabihin, hindi pinahinto ni Iboloy si Tisoy. Pero ang tanong, bakit huminto si Tisoy? Sino ang nagpahinto ni Tisoy? Inamin na ni Iboloy na hindi siya ang nagpahinto. Ibig sabihin, may mas makapangyarihan pa kay ni Iboloy na nagpahinto ni Tisoy. So, hindi totoo na si Iboloy ay may kapangyarihan na ma-stop yung mga kalamidad? Hindi, kasi sabi niya, hindi niya pinahinto si Tisoy. Nawala na si Tisoy. Saan na ngayon si Tisoy? Wala baka na. Baka nandun sa kingdom ni Iboloy. Sabi niya, inamin na niya na hindi siya ang nagpahinto. Sabi niya, hindi ko pinahinto si Tisoy. So, pero si Tisoy, pero bakit huminto si Tisoy? Sabi ni Iboloy, protest na yung mga membro na hindi ano daw maano mahahasa sa Tagalog pa mataptan pa sa mahawaan. O mahawaan ng COVID. O hindi daw matatablan ng COVID. Totoo ba yan, protest? Para sa akin, tingnan natin kung pupuntahin natin sa ano, China. Pumunta po sa challenge ko sa mga Iboloy, sa mga kasama ni Iboloy. Si Iboloy mismo. Pumunta sa Wuhan. Pumunta siya sa Amerika. Marami siyang pira, di ba? Sa dili na lang. At kung nalas Manila sa ITM to ay nagpapositive nito. Pumunta siya. Si Iboloy. Si Iboloy. Ano ba kayo? Pilipinas. Dito na niya ang COVID. COVID-19. Makaintuin niya. Kasi siyang son of God. Sabi na niya, siya ang may hawak ng sanglibutan. Ha? Siya daw ang Kristo sa ano sa mundo. Siya ang may hawak ng sanglibutan. Appointed son of God. Appointed son. Kasi kung siya yung may hawak sa universe, sana magpa-picture siya. May hawak siya na araw. O bulan man lang. Ha? Pumunta siya doon, hawakan niya yung isang bituin, sabi isang niya, bulan. Siya daw ang second Christ sa sanlibutan. Ha? Siya na daw yung pangalawang Kristo sa sanlibutan. Ay, hindi, maaari. Hindi pwede. Kayong baykar. Sabi ni Kristo, huwag na kayong maniwala ni sino man na pumarito at mag-angki na ako ay Kristo. Nasa, mababasa sa Mateo 24:4 kama 7 hanggang 24. Na ayaw mo o too o naapay mo ang kun nga Kristo nga magsunod nako. Kay si Kristo mo abot magsakay og panganod ang tinuod ka Kristo. Why is it si Iboloy? Ha? Why is it si Iboloy ning abot diri sa asa na ilaha Davao. Abot sa Davao. Wala may gisakyan, waman masakay panganod. Unya mo ari ang Kristo sinapnes panganod unya kuyog sang libo kalibo nga mga anghel. Naay anghel kuyog. Nya gikan sa panganod manaog. Di ba ang anghel makuno kay mga babae nga mga maniya. At dili na mao. Dili kay gikan sa langit. Gikan sa langit ang iyahang pagnaog ni Kristo. Wala na ilaing Kristo. Wala na. Nay paluwa pangutana Brad Galoy kato. Oh gihapon Abdullah Haslim Ale. Oh ni utana sa usap. Di ba nag-ask ko buot about sa rebulto? Din nagsulti ka daghan og rebulto nagsambol ka kay Rizal. Gihulma sa kamot sa tao or simento. Ang mga santo kinsay naghimo unta dili mo malain. Mga imo mga santo kinsa kuno gihimo? Okay. Buto baka ni San Lucas ison. Ano akong pangutana nimo? Kun ito kan ni San Lucas, kumabasa na to nga dunay sulat si San Lucas Diaz libro. No, dili sa Biblia, aduna siya usa ka libro ni ini nga nagpabasa na to sa Biblia nga iyang ala nagahubog ni Lucas.
imong basahon ang iyang kasaysayan ni Suhon. Siya ang nagpaint sa mahal na Birhen Maria sa perpetual health. Ginaan sa kanunay panabang. Ginaan sa kanunay panabang. Siya ang nagpaint. Kung siya nagsulat ni Ana ni Asbibia ng siya baywa utuman sa kabubuntun sa Diyos na nagpaint siya ni Ana. Pwede akong pangutana. Atong masahon sa Biblia. Laro na klaro. Sa Exodo 30:31, Exodo 31, ang Ginoo miingon kang Moises, "Ipili ko si Bezalel, ang anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay ni Juda. Ipuno ko siya sa akong gahom, o gahom sa Diyos, o kaya tagagaalam o siya mao ang magbuhat sa bisan unsa. Siya mao'y maghimo o maanindot ng mga dibuho." Sato pa ang Diyos sa Israel, ini si Yahweh, nagsuko paghimo o nindot nga dibuho. Unsay gamiton sa pagdibuho? Ginamit ang gulawan, ginamit ang plata, ginamit ang tumbaga, o naghimog alahas sa pagkulit o kahoy, o sa tanang matang sa buhat. Sato pa, ang Diyos nga tinuod nagpakulit o kahoy. Sumala sa Exodo 31, versikulo 1 nga to sa 6. O karon hingon pagyod ang Diyos. O karon may makatabang kaniya. Ipili ko usab si Oholiab, ang anak nga lalaki ni Ahisamak sa panay ni Dan. Ihatagan ko katakos ang kahanas ang mga trabahador. Aron buhato nila ang tanang utang nga gisugo ko kanimo. Sa ato ka, klaro kayo na ang tinuod ka Diyos nagpakulit, ginamit bulawan, tumbaga, kahoy o plata. Karon ang pangutana, kinsa man ka ng Diyos nga wala nagpakulit, kay ang Diyos diri sa Exodo nagpakulit man. Karon atong tiwasuhon sa Exodo 25:18, kirubin nagpakulit daw sa bagyos. Kunya adto ra bagyos sila magsimba at tubangan sa kirubin kaning gitungtong sa arkas kasabutan. Kini nasayop ba ang Diyos sa pagpakulit niya? Sige, kinsa man kining Diyos nga nagpahimo sa arkas sa kasabutan nga naa may gikulit atong masahon. Saisig katumoy sa takob sa kahon paghimog duha ka kirubin nga bulawan. Bulawan ang gigamit kining kirubin, larawan kini naay larawan arka sa kasabutan. Kumutanaw ka sa salida ni the Bible na ani giprosesyon ni nila sa Jericho, libot sa syudad sa Jericho, kining maong duha ka larawan nga ditungtong sa arka sa kasabutan. Mabasa na nato sa Josue. Josue kapitulo 6. Beting maruhan eh. Nga ilang giprosesyon ang maong arka sa kasabutan. Mauna nga ang tinuod nga Diyos ang amahan nagpakulit. Muna ang pangutana, kana bang inyo ang Diyos nga giila nagpakulit ba po na o kahoy? Kay ang among nailahan nga Diyos nga nagsugo kang Moises, nagpakulit man o kahoy? Nagpakulit o kahoy o kini pagagamiton sa pagsimba? Hebreo 9:5. At ang samasahon sa Auschwitz, ipaprosisyon pagini sa syudad sa Jericho, kausa sa usa ka adlaw o sa ikapito nga adlaw, ipaprosisyon sulod sa pito ka higayon ana lamang adlaw. Iprosisyon ang arka sa kasabutan nga ang nagtungtong ani kinulit nga kirubin, ang hill nga kinulit. Karon ang pangutana, tinuod ba kining Diyos nga nagpakulit? Nan, kung naay Diyos ninyo wala magpakulit, dili na tinuod nga Diyos. Kay ang tinuod nga Diyos
nagpakulit og larawan sa kirubin. Ako basahon. Sa S20. Ato basahon eh. Oh, busa gipatingog sa mga pare. Ah, pare pag yung nagdala ha. Pare ang nagdala sa maong mga kinulit nga mga oh, unya ang mga buhudyong nga sungay. Pagkadungog ng ini sa katauhan, naninggit sila og nahugno ang kuta. Unya ang tanang mga tao nanulod sa syudad og iilog nila kini sa tupag. First way size, 14 ngadto sa 20. Ang tinuod nga Dios nagsogo nga ipaprosesyon ang kinulit nga duha kalarawan sa kirubin. Isa do bitiko duha gi sabe. Mana. Unya, unsaon maning mga kinulit? Gamiton ba ni sa pagsimba kining mga binuhat sa tawo? Gamiton ba sa pagsimba ang binuhat sa tawo? Sakto. Sakto. Kung wala gani binuhat sa tawo nga ilang gigamit sa pagsimba, piki ka ng ilahang nga simbahan. Kay ang tinuod nga simbahan, Hebreo 9, 1 nga to sa 5. Adunay binuhat. O, matod pa. Ha? O, aton. O, Biblia. O na. Okay, sa versikulo 5 na ni. Atong isugod sa 1. Diyan sa 1. Isugod ako sa 1. Atong laruhon eh. Mga kaisuhunan. Hebreo, kapitulo, atong laruhon. Kay kining mga kaisuhunan na to, tingapil, sila manggod uban nga mga tinuuhan nga nangupyara sa Biblia sa Katoliko. Hebreo 9:5, kunin ko o kumpap. Sa 5, ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Ito ang mga binuhat o kirubin. Sila maoy timailan sa presensya sa Dios. Importante ang larawan. Kay ang larawan maoy timailan sa presensya sa Dios. Hebreo 9:5. Nan, kung wala ka ng maong mga larawan, unsa may timailan? Dili man pwede nga mutan-aw lang ka sa pastanawong sa imong pastor. Mauna na itinamailan sa sumala sa kasulatan. At kung giyag-yag ang kasulatan, Hebreo 9:1, ngadto sa 5. Matod pa dire, ang una, ang yutan-on o ang langit-on nga pagsimba. Ang unang kasabutan, may mga tulumanon o mga dapit nga binuhat sa tao. Binuhat sa tao. Ano man? Aron gamiton sa pagsimba. Klaro kayo, binuhat sa tao, gamiton sa pagsimba. Ipatindog ang usa katulda sa gawas nga itawag ang balaang dapit. Okay. Ibutang dito ang lampara, ang lamisa o ang pan nga hinalad gato sa Dios. Layo sa ikaduhang tabel, dito ang tulda nga gitawag ang labing balaang dapit. Ibutang dito nga bulawan alang sa pagsunog sa insinso. Og ang sudlanan sa kasabutan nga giputos og bulawan. Dito sa sudlanan ang tibod nga bulawan nga gibutangan sa mana. Ang sungkod ni Aaron nga nanahon og ang duha kapapan nga bato diin gisulat ang kasabutan. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan, dito ang mahimayaong mga binuhat. Ang larawan kani sumala sa Exodo 25:18 ngadto sa 20, matod pa. Gipandong ang mga pako sa mga binuhat sa dapit diin adto pasaylua ang mga sala. Apan dili kini panahon sa pagbatbat
sa tinag sa satanan. Sa ato pa, klaro kayo nga na ay binuhat sa tao gamiton sa pagsimba. Okay, klaro kay Exodo. Klaro kayo. Adunag ay binuhat nga gamiton sa pagsimba. Muna. Ang ginili sa Diyos kay Exodo, di ba pag ang usay ginili? Kapag gamiton sa tao, gantong mga Diyos Diyos. No? Eba o ba na sa Biblia, kung sa ang mga larawan sa mga Diyos Diyos? No? Nagyapos Biblia. No? Oo, uno kung ito, kung sa tatlo. Kuhari nung si 93, Aria. Ang mga ginili. Kaya nga no, kanang ginili mga insumon. Mariana, ni Diana, sa Baikuan. Oh, Diana, Apollo. Dios. Tarawa. Kanang Diana. Dagon. Diyos. Okay. Kala siya, kala Diana. Nga to ang usap ka babae nga adunay 16 ka buhok tutoy. No? Mauna ikisimba sa mga tao kani adto tungod gyuwa sila makalilaw sa Diyos. Mao. Nagulagway sila niini, nagama sila niini tungod nga sa ilang panguna-una. Tradisyon ba? Nagmugnala sila panguna-una nga maunin na maunin ang Diyos. Isang gani ang ulawan, ang ulan, bituon. Ilang isimba, Bolo Hari, 5-3. No? Isimba nila ang adlaw, ang ulan, bituon. No? Mauna nga, ang tao nga walang makanilaon ng Diyos. Pero ang Diyos, andun na gayoy ipagulit. Ugali mga eksumon, nagari sa Ezekiel, Ezekiel 41, 16-20. Wala ka na sila katuman sa hulagway sa templo sa Diyos. Wala ka na sila katuman. Kaya doon na pinakikaway sa Diyos tungkol sa pagpamuak sa mga ribulto. Ribulto. Basahan ito sa Salmo. Salmo City Day 4. 4 nga ito sa City. Sa size. Salmo City Day 4. Salmo 64. Uno nga tutosais. Uday sa sukarin. Lang. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diya sa imong templo. Giilog nila ang templo, ilang ipakaya ang kagalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinagi sa atsa o matilyo ang kahoy nga